Maigsoon, kapistahan karon ni Senyor San Jose ang bana sa Mahal na Birhen o mausab ang ama-ama sa atong Ginoo. Atong gi sa ulog iyang kapistahan isip usa ka mamumuo o usa ka karpentero o panday. Sa kinabuhi ni San Jose, gitawag siya o usa ka taong matarong. Simple, tungod kay siya matarong, nagkinabuhi siya alang sa pamilya, nahigugma, nagamping, nagampo, ug nanginabuhi. Sa kinabuhi ni San Jose, makita nato ang pagpaubos ug ang kamatinud-anon diha sa iyang pagpamuhat alang sa kabuhian sa iyang giatiman nga pamilya nga gihatag sa Ginoo. Sa atong panahon karon, nakinahanglan kitag daghang San Jose nga magmatinud-anon diha sa ilang pamilya, sa paghigugma, pagpaningkamot, ug ilabi na ang pag-ampo ug pagdala niini ngadto sa Ginoo. Nakinahanglan kitag daghang San Jose nga diha sa ilang panginabuhi, gigamit nila ang pagkamatinud-anon, gigamit nila ang kahadlok sa Dios aron ang ilang panginabuhi usa ka matarong balaanon. Mao nga niining kapistahan ni Senyor San Jose atong iampo nga daghan paunta nga sama ni San Jose nga mga amahan, mga ginikanan nga magmatuto sa ilang mga anak uban sa dakong kahadlok sa Ginoo diha sa bertud sa pagpaubos ug paghigugma.